Karong Miyerkules Santo, nagsugod na og pangabot ang mga buot muuli sa ilang probinsya nga nanukad sa Davao City Overland Transport Terminal. Saron tang dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, tungod kay half day lang ang trabaho sa gobyerno, ingin manting pangulian na sab sa mga estudyante. Gilauman gayod sa Dicot Management ang pagdagsa sa mga pasahero karong hapon. Samtang, usa ka bus driver o konduktor sa Davao Region ang nagpositibo sa initial screening sa gipaygayon nga surprise drug test sa PDEA 11 kagahapon sa buntag. Aniya ang report. Usa ka adlaw una ang holiday. Nag-anam-anam na og abot ang mga pasaherong biyaheng probinsya. Una ang Huwebes Santo, gikan sa Davao City Overland Transport Terminal. Gani alas 8 sa buntag, taas na ang pila gikan sa gawas pasulod sa terminal entrance kung asa ginapaygayon ang baggage inspection. Hinoon, paspas lang sab ang movement sa mga tao pasulod. Aron dili mo taas ang pila sa entrance alang sa baggage inspection, nanawagan ang Dicot Management nga likayan na ang pagdala og sobra-sobrang bagahe aron paspas ang pagpaagi niini sa baggage x-ray machine. Nagpabiling hapsay ang dagan sa sulod sa Dicot, sanglit makasakay dayon ang mga pasahero kay igo pa ang mga bus nga nagaparada. Agig pagpaniguro sa seguridad, dunasay gi-deploy nga K9 dogs aron masiguro nga walay mga ginabawal nga butang nga mabiyahe. Sagad sa mga pasaherong ni biyahe kaganihang buntag kay magkabanay nga padulong magbakasyon sa Davao de Oro, Surigao, Sarangani ug Bukidnon provinces ug mga kasikbit nga syudad. 1 week before, mag-eskwela naman po sa Tuesday. Balik mi dire para mag-eskwela akong anak. Para dili hassle sa biyahe gani, pragamay lang pasahero. Walay angay kabalakan ang mga pasahero nga buot mo biyahe ugma pa o sa Biyernes kay dunay gihapoy biyahe. Apan sa Biyernes Santo, ang bus nga dunay rutang Davao Cagayan de Oro, ana lang sa 75% sa ilang bus units ang mobiyahe. Samtang, sa gipahigayong surprise drug test kagahapon sa mga bus driver o konduktor sa tibuok Davao Region, sumala sa PDEA 11, dunay usa ka driver sa Tagum Bus Terminal ug usa ka konduktor sa Digos Bus Terminal ang nagpositibo sa initial screening ug ginahulat pa ang resulta sa confirmatory test. Samtang, sa van terminal sa usa ka mall sa Bahada kung asa nagatorno ang mga papasaherong van pa north ug southbound, dili pa sabing ana kadaghan ang mga pasahero nga nangabot kaganihang buntag. Gilauman nila karong hapon mangabot ang daghang pasahero. Ang LTO 11 daan nga nagpahimangno nga mosakay lang gayod sa lehitimong van units sa mga terminal. Nakita yung mga surprise na anti-colorum campaign. Well, in fact, January to March na doon na kita apprehended na 32 colorum vans na. Sara, busy na gayud kaayo karon dinhi sa terminal kay kung itandi ang ihap sa mga pasahero ni doble na karong hapon. Ug kamatigdan sa madunay pagtaas sa pila sa gawas pasulod sa kining terminal building no ug kining passenger entrance kay lagi ginasiguro gayud ang seguridad ug usa-usa nga ginapailawom sa kining baggage x-ray scanning machine ang kining mga bagay sa mga pasahero. Hinuon paspas hinuon ang movement gikan sa gawas pasulod ug paabot mismo dinhi sa sulod sa terminal no atong kamatikdan nga wala kay tapok sa mga pasahero sanglit ka standby ang tanang mga bus units ug dali lang sab nga makasakay ang mga pasahero na matigdan sab nato kining mga ruta nga Davao Marbel o Coronadal o Davao Cagayan de Oro ingon man Davao Butuan ang pinakadaghan og mga pasahero karong hapon. Amping sa mga kapuso sa ilang biyahe. Kana ang latest update gikan dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal. Balik kanimo, Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.